Pasulod na mi guys sa area sa akong amo. Bago ra dai na ako manugulan diri okay na pa mga tubig-tubig. Para Pilipinas. Ang hangin niya parang Pilipinas jud siya. I miss Philippines, charot. Wow, nagbaha ang dalan. Muni makami sa Pilipinas, ang baha. Di ba mga kabisdak? Dati, una pa na akong ano dere, wala pa ni mga balay-balay nga dagko. Bago pa lang ni, pila lang ni kabok sila. Ang ban, mao pa ni pagsugod, kan balaya, mao pa ni pagsugod. Karon human na. You already know.